Hello mga pangga, good morning, good afternoon, good evening. This is Kantayo Beth. Kay kuan kay gigusla man ang iyahang bitok. So magluto sa taaning kuan corned beef from New Zealand. Okay, so mao ni siya mga pangga, daghan butangan ako og usag to nga onions. Oh, la siya rog dili makuan, siya rog di malipay ang bitok ani. Nya ang ato ang kuan, ang ato ang panghimagas kay kuan lang kanang di ko mag ice cream kay tugnaw kaayo. Nagkuan manggali ko naghoodie manggali ko kay tugnaw kaayo ni balik og tugnaw may unta og di makuha ng ako ang tanom. So tomorrow I hope it's a good weather kay sige gauwan unya, sige karon sige uwan nya, sige na sa kuan tugnaw, sige uwan unya murang maunang tugnaw ang kuan ang yang hangin ba. So na siya rog lipay kay akong corned beef no kay daghan kay siya onions. So mao na siya mga pangga ang kuan ang corned beef na overdose sa onions. Aw mo na balihon na lang ni nato nga onions with corned beef na lang di ay ni kay tanawa asa kam nang kung ana piting daghana. Dili kani siya kung corned beef sa New Zealand mga pangga di gyud ni nako siya timplahan kay ngano timplado naman na siya daan. So ana ra na siya. So hala mo ni mga pangga may pag-arita diri sa YouTube magkuan maglo errors kay kay dili pa ta makuan, dili pa ta madismaya no. Ang ato ang kuan, ang ato ang mga viewers nga steady lang sila. So labi na sa mga pangga nga solid followers gyud sa Kantayo Bet. Kuan na sila. Brag ikaduha ang pamilya nako for better for worse ni. Murag mag-inunungay jud mi ani si kaning mga pangga nako nga mga wakwakers, mga I love you to the max. Nya usahay mga badlungon sad. Ambot og asa naliwat, murag naliwat ni sa kanang kuan. Sa ilahang gi-follow siguro pod. Ambot lang. Ug asa ni naliwat nga pagsige magpabadlong pod. Ito mga pangga, I love you hurot, no? So daghang salamat kaayo ninyo. So, dili na lang ta sa YouTube magpakatawa o dili na lang ta gamito na to atong agik-ik. Alright? So, moro to mga pangga luto na si corned beef. Di ay luto na si onions with corned beef. Moro to babush. Love, love, love.